Alat ti. Naunsa may pag Lag material eh. Agaw. Naglawi-laway pa man. Okay na lami. Matanaw na ako kayo. Timing na timing. Lah, pagkalami sa sudan. Timing na timing kay naniud to sila. So karon maniud to kita. Kay malami ang sudan. Pansit. Ano to ta guys? Tapos, wow, bongga. Pagkadato ni Madam Utik. Hinay. Hinay. Mayaman ni si Madam Utik. Katos di. Bruni! Karon maniud to ta. Kalami ang sudan nila. Ama ng mga bata di ay? Eskwela na. Eskwela sila. O sa di pansit kanton? Wow, bongga. Maniud to ta guys. Masaya Manjat ramen na. Ramen ni Wow. Hala maniud to ta. Kalami ang sudan. Lami ang sudan. Lami di panuto. Always maginalami. Ama si Papa Lema. Ano? Agoy, biya anak ka. Na din sige ra sa kaulit. Ayaw na mama. Ngano ka ulit man? Ako ay Ngano man? singtaan na ta. Ngano man lagi? Ang bot niya. Agoy, ngano man kuno. Na akong ipabuka kahoy. Kaya gikuha man din ni mo sad ang gihang senyor. Ito buka. Aw. Nakabayad na. Inay mong bayro nun monthly dito tag 120 wa sa nagbayad. Oo niya. Nga nganong giawaya man ka? Ha? Nganong giawaya ka? Pag saba sa tinuod kay nakaistorya na ka. Siguro siya ana-ana. Agoy, taon. Wa ka score di ay. Agoy. Di ba sa pagkalugar kay na may mga bata. Agoy, tasad. Kalu. Iba? Huwag di ka ni. Asa si Iba? Ito sa kuwan ka. Asa? Bye-bye. Alam mo na si Intanan? Hala. Hello. Diya dari silang lang. Asa si Iba? Ito sila. Ito sa kuwan ka di sa bye-bye. Yung kinay kinasunda ni. Gahapon naman sila kuwan. Gamay wala nakuha nila kay ilamang ito gipulutan. Mo ni sin lugar tanan? Alada. Ay nipis man din nga sini mong gipalit di ay. Nara guys akong masin guys. So pero ididang daw naman siyang balik guys. Kay kuwan naman ko naman nagising naman guys. So Oh. ididang lang nato niya para Ah? makabawit ito. Ato ilang guys para makabawit ito po na ito. Oh, giablihan naman lagi ni ninyo dani. Kaya lang sa ado. Uli pa pa. Madam Gina, sulod ko sa imong balay. Nay mapapadani di ay? Nagbalik karon to sa kuwan kay ato lang mga bangko gikan Salvador. Kani gikan ni sa El Salvador. Kani siya. Kasa des Gina guli. Wala ka balot eh. Kuy sa ti kangkang imong bisong kita. Ginaw. Maglingkod gani ang baji kinanglan ana oh. Ana ang baji maglingkod jud oh. Ana. Dili mag-ana ho. Okay, giho ko ang tikang. Nya kanigi kan lugar dito sa kuan? Gikan na ilan na patakaka na kuwan mo kaulit siya kay naunsa naman Gikan ni sa kuan lugar? El Salvador. Karon pa nagdito. Kisi ka uban? Iya anak niya atong driver. Ala gwapo ang balay manggod ni kuan Madam Gina. Yara. Ay karong lamisa dili naman adaanda. Dili da. Karon ka na lagi deliver. Karon nila ni gidala dani? O kato akong kuwan. Apil ni dani kuan? Kani? Kato ko lang sa daan na dito te. Ala, nindot ang balay ni Madam Gina dani. Kana si Gina igagaw gyapon nako na igso na sila ni Iba. Ala, nindot kayo ang iyang lamisa. Gikan lugar ni dito. Bahuta gini silang lagi do. Direct sa bungko ang inong trim bakakon. Kana ba ko malagwa ba ko nag-abot yamabang ko kaniba. Ba ko sa abot to ko lahat to ka. Ang iya para sa nina sa kuha. Yan para sa ani mo niya pares katong atong gi. Alis-alis diri na kaniba ko ning abot. Dito lamisa dani. Ano sa kuha kani kay dili lang mga ikog dali. Nara ko na yung bangko niya. Gikuha na lugar nimo. Oh, nakani diri mo na yung ipuli diri. Mo na gikan Salvador na pang deliver ilang deliver. Ang kanang bangko gikan gyapon na. Mo kani kani iya pas. Pas ba niya o? Mo niya partner.
Kani mo ning imo. O mo na di ako tong kuan daan. Imo. Na ako dra sa pikas ka akong gibutan to kay wala na may kuan di ko magamit. Usa oras si lang di ay si iba din nagtubong. Ganina ka sa bunta kay nagkuan sila sa kuan ba sa kanang Akap. dili akap ko ay basta maka sa akap ti. Wala sa kuan kanang katong kuan ba? Tupad. Ilang marriage nila, sa marriage contract nila pakasal man sila. Oh. Sa marriage nila yapon ilang nagpirma sila dito sa munisipyo. Nag-seminar sila. Nagpirma sila kuan kay na para sa ilang marriage. Ikaw kasama ka pagsal. Kasay. May panahon. Wala diri si iba. Nag-chat pagod siya kay na ako may kinasun. Ay basin karon, basin ila pa din mo sa oras. Chat mo kay nag-reply da. Nag-reply gani ko da. Ano sabi ko niya? Dako mo kitong kinasun. Wala ka na sa siya nag-reply. Na-impas na Ano to ta? Ano pit? Dito bye. Dito sa ilaha. Wala na dako poy. Wala ba dako kay na ilan na ipag ilan man ko nang kontrata. Kaya makakuan ka dito ba? Kaya makakuan ka dito ta. Naamo gid dako lagi da. Wala ka din maghilbot ka na dito sa kuan ba wala na sila di ba sila madakop ka nagguba ba ilang mga dalan? Gitrabahoan ang taga-baliwan nga mga dalan karon dili na sila madakop. Dito na sila madakop sa munisipyo dapit oh. Ta. Nya aham di taga agi ay. Di sa kuan pwede ka ibilin to sa isip ilibin ng motor sa kuan. Magbaklat duro man sa ilaha na ilang bugsan dapat sa ilaha. Ta bakla na tanda. Asa dapat sa books in Ros ang ilaha ni kuan. Ibaluyo bye-bye dayon. Sila ni kuan nara diha sa likod. Oh. Ta. Sige ta. Ay isa ko ti. Sati sa siya diha kay nga agadto ta. Ano to kay ana ka siya patugad. Ana sa babas ako ka adto lang ako to kay kuan. Mag-alakart lang guro minutes sa ubos ti kay. Sa ilaha dito sa ibay-ibay kay wala daw nang alakart dito. Ta ato ta. Wala mo 500 dire. Sige ta. Sige pagulong 500 ching. Amay puunan ti ba? O sige, tara na. Bayaran ako puro piste. Lagi. Ha? O sige. Sige ti binuang. Na mag-alakart na pud ka nya mapugok na sad. Dili naman ti kay dito sa baybay ti dito sa baybay ko kay mga bata dito. Dato ni agi nag-alakart ka na napugok na pud. Wala tala buok ti kay kanang kuan amor tay pagpagay tungod sa mga tao gani alakart murada ko sa ako lang mayanay ko sa dagan at magdagan gani. O sige, tara na ato na. Wala man na pinumote? Oo. Darong ti ba? Pila lagi buhuwa mo lagi. 500 daw man sa purpose baka purpose na mi. Ang 500 mahimo ng 1,000. Ay, pagharati ka. Ato sa kuwan. Ay, naku, kumato ko. Ato ka, sana ato doon naman sa kuno. 500 ka magsuta alakart. Kasi magsugod agad alakart di ay. Magani may magsugod ba? Ato ko rin balag dito kay palantaw ko sa kuwan kung kuwan ba? Sige, tara na. Amo aton sa iba. Kani na, kulang na ako kwarta 500. Wala na ako, ingon ko lang pula ako 500. Wala na ako kwarta nila. Ako naman pinda ako ganito. Oo, tana ako bahala. Wala ako braso ko, pe. Ayaw na pagbra. Ay, taon to. Ay, sus, agbra-bra. Ayaw na pagbra. Hindi ka ba ulo tayo ng tao? Sa mga ibidang kita. Okay na magunaan na magbra. Kay ba masalang nga diritan sa bukid nagpuyo. Asa man? Lolami lagi kay kagsudan lagi. Kani akong gigagaw nga kuan, ako gini palanggaon kay di makadagan sa iya wala di kuan. Di makadagan ko no. Nagyaak pag-uwan na ni karon kung magkaon-kaon pa ta. Ayaw na lang. Pagkaon na kay magkuan, pagkaon dito ko. Pukara sa karon koy. Ayaw na kay malo pa lang na masudan ninyo. Ayaw na kay. Dili lagi. Ay bawog na karon. Sige na, pagkaon. Dili sa lagi. Dito na ta kay naay kinason dito. Ta. Malo pa lang nakauno na ninyo unya. Kaya ko magarig ka. Di na ba? Kuhaan na to kay kauno sa iro. Ayaw na. Pagdali na. Ay agtugbong ka dili. Ay di ko ba sa mo ganiti? Ay sa ko biya ba? Nya na buang, nya asa ka pagpainuna diha. Agkaligo pa ka? Dili si bako. Asa sa cellphone koy? Nasa ko busa lagi magligo lagi ti. Ha? Ya abog na sa bulsa day. Palayat ko kay sa ati ko koy. Basta dahil lago kinasun karon dai ti kay gahapon may isa makasilupin. Bantay ka og wala ha, bantay ka og wala. Ito kung saan mo ko wala dai gatad. Lubsan ta sa dagat. Di ami diri ilahan ni Lilin maghapit ni. Aw. Di na lang kog lahos dito. Wala ba ka binauta ka? Ikaw biya wala. Ha? Padapin kay Matliksan ta. Di na lang kog lahos dito ba? Kay ikaw ba na ko din sa mga sa kasi ba atin. Ha? Dili na lang kog lahos dito. Ikaw na lay lahos dito, dili na lang ko huwat. Angat pa sa kanato sabot lagi sa klaro sabot lagi. Ha? Di ka klaro sabot pa. Dito na dadali ko ginis kay uban ta tayo sa iba. Nausab gani ako plano kay mag-vlog na lang ko diri. Mag-vlog ka dito sa kuan ka dito sa ubos ya punta. Ikaw na lang lagi lahos. Dili kay ikaw kung kunan na.
Ikaw, lahos na mo ka. Si Ate Kay. Sige na, Nicole. Paandara na itong motor ba? Uban dito baka nag-chat ko di iba ka kuan kada ko yung mga kuan dito kinasun isa nga hulat mo diri lang. Madala na ang chat di. Wala pa gani, Patanawa ko di. Wala pa gani. Patanawa diha og nag-imba siya nga. Hulat ko nini lang. Oh, signal oh. Ikaw, lakaw na mo. Wala ka diri ka. Yung yama, padiri ay tadi mo pag-ilis-ilis ko uban diri pa uban ta kay. Ayo. Ari mama mo? Ha? Natuwa sa ubos. Nausaon man ni ato amande sa ubos. Ya. Ato sa tala iba gani kay karong kuan. Sa pakiag panghisa ko. Ay pagsunura kay panghi ko. Extension sila diri ate. Ha? Extension sila diri. Ano sa extension? Sila na diri blog Extension wire? Mag-extension etro dito dito kuan. Kusina, kwarto, kwarto te, Mansion. ay lababo. Ang ilang ko ni Lilin, kusina, extension na ni kusina para sa ilang kusina. Lababo, kusina, unsa pa ni Dani, lutuanan, labhanan. Niya. Kuni siya Dani. Ay, lagi pagsunura kay panghi ko. Service kasi sila kuan, ansun. Ha? Ang service sila ansun. Nahuman ako panghihi, adto nami, kay silang lang, dili man siya agsugot nga kuan. O kan dito sa mapura sabot mi nga madto mila ni iba, ilan ni iba vlog Na kay, na, ampo. uy, nausab ganyan ko plano, kamo na lang lahos. Dili ko malabala kasi na ikaw kung kuan. Ha? Ikaw mong gikuan, ikaw gani akong anak ikaw sa mga uban trito na. Yung ka nga una tara na baka man ilis ko na adto na pagabot dili sa kuan ka usab-usab ang kati ah. Mao gani. Ay usab-usab dia kay adto kontak kilaw adto. Bantay karon og abot dito og wala sa iba ha. Nas na iba kay padto na kulot iba adraw ko basa ko nga isa baani na karon. Tanaw sa diha. Nicole. So ay giingon. Silang. Oh, basta bala ko signal ko siya ala siya. Isa anhi o anhi kay wala man alakart o wala ay tinda. Oh. Nya. Oh, Kasi wala tinda agon sa beta ito paninda ta. oh pwede ka sa alakart dito. Mag-alakart dito. Oh. Sige, ato na ta. Diretso mi sa ubos ato na mo si iba. Kay nakunoy daghan kinason. Pag abot dito og wala. Ay, ibo ka. Eh, pwede ka ikaw. Unsa? Ito ta makana na makadagan dito ko dito kaha na. Di ana mi sa sinto sa Balingwan, di na lang ko mulahos lagi. Sige, ilabi pa nahilipit karon. Bino ang kanimo. Bitaw among adtuon si Iba karon, ambot og unsay naa didto, base na ay kinason, base na ay isda, magkilaw, sugba, Magtula. Ingon ka kay narana ni likod. Dito ba na sa luyo ni kon daw. Aw, Bay tapit. diyan na mi sa Balingwan, Misamis Oriental, likod sa Bogs and Rose, kanang nga building. Niambot dani og asa pa mi paingon, ingon ka kay narana ni sa dool. Ila books man nga to nahan daw. Lalayo pa day kayo di ay. Balik lang tata. Sukat dito sukat agad ni dula lagi na dito. Mao na ang isla sa Camiguin Island. Ingon ka dool na ha, ingon ka dool na ha. Luyo ani nga balay dito. Luyo ni. Dapat ka abot text kay. Mana siya guys kay di man sige man sa butura gud man kapuyan sa baklay guro. Ingon ka biya kay likod ra sa kuan, Bogs and Rose unya to ara ba dito ang likod sa Bogs and Rose. Kiri la books on roof. 50-50 ini nga lakaw karon ba. Lagi ti karon ma. Kita na mo karon sa iba. Bantay ug way makaon diri karon ha. Tura ko kana ba kana balayo. Asa? Ano ang balay? Kani ba o? Kani nga balay? Nya sa iba. Wa lagi. Nasulog. Binahuta gi ka ba? Tura ko na sa loob. Oh. Naman lagi ni baboy. Imo ni baboy? Ha? Nag-text mo ako sa iya nga. Nag-text mo ako sa iya dahil kinasundaw. Ay, hukas na lagi. Ay, nga masya kaya na ganyan. Nag-ingon silang lang kay na ako noy daghan kay kuha kinason. Ipana ko no dinhi kay para magkaon. Sige na, tinuruwa siya. Apil sa vlog. Kapag sa party, utong kayo siya. Wala na tani utong ay pamahaw. Apil tan duwaysan. Kapag hindi na mo kuha. Ha sa kanaan yan nag-ingon silang lang daghan kuno kay kuha kinason. Sure ba pagalagang vlogger di. Palit gina siya.
Mura isa ka buok. Balik man dito karon, balik dito. Mura na isa ka buok. Balik ko. Wa kita 50-50 lagi. Tanawa rin yung lakawa lagi ba? Naawa. Magdaghan naman akong trabaho, sa na makabalik Bigyan ko. ito ni Iming 150 isda. Ano sa Iming? So, naisda ko. ito sa merkado. Naisda Hindi, gihat na. Labuhi pa mga Labuhi pa. Labuhi pa, hawi ni. Ate, tulo na sa kabuti. Asa, ipahipipahan sila. Kaya maluwas. Kani mauning ingon nga mahalon. O tag 20 isa. Tulo man na siya. O 40. Ay para kataba na di o. May na katong lamig kay yung sugba ba. Pan sa tutong ay. Ay pan ko. Giahak sa gani. Ala, sama na. Ay na na. Para. Tuna dinai. Tinai. Dinai. Tanda di kay kwarto kanay. Tabo. Tut sa gani ay igo Wala sila na sa balik karon. Agbalik pa man kay wala. Dahil siya nga. Agad ito sa ubos tiki, daghan kay kuha nila lang. Daghan kuha nila iba, magkilaw kuno. Oh, kay pan dito. Natagilawan niyo kabuhi pa man. Ingon ganay siya da nga, kilaw lagi kuno dinhi, daw agsugba, Tula. tula. Tukil daw. Yeah. Tukil daw. Ay lagi mo pag saad kay usay kamalas ba yan. Kalayas na pud. Kuan. Wala ko malay ba. Ala doy. Awa doy magi. Ibalaya sa pagka doy, oh. Ko usahay doy na intag naay pa namin tikwa doy. Natanawa pa na mo kwa after ka. Oh, gibaligya naman di ay. Wala. Tuwa gibaligya naman di ay, ya. Dili to kinason. Nagchat-chat kani lang nga ipaana dili kay para magkilaw daw magtula og sugba. Sus na abi amo gibaliga ang kuan bali 100 ra tuwa kay pa abi na mo di may makatungas kay panggasolina. Mugay ito, ulit na lang unta di wala di balik ka man sila karon mabaw pa bani udto pa na pamahaw pa na nila oh. Kuno naa ka na unsa oras na karon? Pagtarong pamahaw pa niyo to. Pamahaw na nimo yan oh. Pamahaw na pa dito. Nagkaamo na pamahaw pa. Mao na siya ang Camiguin Island. Pa yung sa loud. Unya na pag uban nila. Paglakaw nila. Sakay ta. Di pa ta magkanaog. Di na ka makanaog. Sila na magkanaog. Pwede man duida. Uban ba? Pag kumain. Kakay kada niya. Kapapait sa panty kay gutom ka ini. Ha? Kapapait sa niya kupan gutom kayo. Kinira sa Kapapait sa ni kulupan na gutom kayo. Wala ba? Na dili na lugar ta kilaw. Pagkuha pa nagyara sa bahay. Ay naka-sure naman ni Edward. Sure naman ni imo ha. Usa ba dili ta sugba? Subahon to nang oh. Dili ta kilaw. Kana to ko. Tara mo guys, subahon guys oh. Mora nila nakuha guys. Dapat apa dali sa dagat. Tanawa lagi akong ingon nimo 50-50 gining lakawa lagi. Okay na ay panahon kay kana ay panahon. Kapag nabagitaan nila tas mukot. Hindi balikat na naman to bali 100 ambot halin makatukaw ka. Di ara gilahang kuha ambot og unsa ni nga isda. Ambot Tiki. tiki-tiki ni siya. Kani, Tiki-tiki. kuhaan ka Kani ng siya tilapia. Ibis. Ibis diya ni ah. Hindi. Kani Lakuko na. ha? Lakuko ng tulo. Salikuko. Puro kuko. Nakanin sa niya pangalan. Kani salikuko. Kani salikaka. Likakan kani. Kani sure nakaanim kasugba ani. Kani garit. Saang-saang. Tay mo gikuan. Kilaw, pwede magkana-kilawon. Hoy, sige, tesa pa. Sumbahan na ah. Palit ni sa pan. Hoy, paminaw ba? Kani. Nada inyo pan abuhan diha. Wala man diha daw suwa. Ako gino ko wali abuhan. Agiw pa na sa buko wala lagi na. Di abi ang kusina o na kuan tanan sa bahaw ng pang kuan nga sa pagbagyo ba. Karon ato mag-uba nga bagyo nga si kuan. Nya man na sugbahon. Pangita ko di o magkasugba pag abot ko dili di kaon. O sige, subahan na ah. Apil yaho, apil yaho. Wala iskrin ayo kay kahon tubig ko tubig ko. Ha? Ay na sugba. Paano ko to ina ko to. Dili man kay Sugbahan na ah. Kuan Kaya. na niyo sa tubig ng langaw. Uy, sugbahan na lang nag-apil. Uy, sugbahan na ah. Kaya palit ni sa pan. Pan daw cook. Adi man siguro mag-inom sa cook. Parat inom ko pwede na lang. Wala gutom ko lalo ide. Asa mahalin? Dami ka mag Agayati. Aro subaw ka para makakaon ka pagbalik. Si Iwala Uy, kisaling iba. Dito lagi si kuan nga si Joy. Ada pizza inyo ha? Dito sa nagtupad ba apil siya kuan. Oh, basin apil siya. Wala di ka na apil? Wa ko Ginoo ko. Kay apil ka. Mo gani nag-anabi dinhi. Kay agpalit kuno kang lechon manok. Amo na nimo balay iba. Wala ka bagyo wala kay nao. Wala bait babaw bukit. Dito sudah sa media di. Nakabasbas lagi Ni, nga na bali magkalanrak ka. Nag-abot ang tubig diri bis. Kasa nag-abot ang tubig. Ani ka? Maamo sila si abot daw. Kasa nag-abot ang Ani tubig. ang diri na paingon giabot sa tubig paingon di aw tanawa. Ganina? Kato nagbagyo sa kuan ba uli. Na basa pa man lagi yo. Uba o gani. Nangkir ka abot di maabot. Natingala kali mi kinag-abot gid siya.
Uy. Adik wala ko nagdahon nga dili maabot. Kani balik gali niyo. Ah, naabli lugar niya. Sabi sama mo dali na. Abot na. Wala ay problema kay kana mang Kato raman sa bagyo. Siya talagsa na. Oo, kato raman sa bagyo. Nisulod gid ay dili ang kuan ko na tanawa nisulod. Hoy, dali na lang ka magsugba. Ay ora gid nila ko. Oo, dana na lang ka pagsugba. Ay mo ako balay ba? Ako balay. Dili siya magtinda dito. Ano dili ka na magkakapit. Ha? Dili siya managat ay dili siya magtinda. Kaya ko gusto kay ako ko tindahan. Na, di na pagbito ka sa bukit kay pagyuan ang mga tanom nga guba na nga lumpag hindi sa tanom ni kakuan ni kawala sa ganan. Mga gani. Ngano nagmatay di mo baboy di ay? Wala sa bako. Ang mga tanom ba kakuan ko sa mura pag-asa ang tanom pagka Kang matay. Sige. Ayaw sa sila palakaw. Dalon te. Palit sa tasapan. Ha? Dalon ni. Dalon. Kay mawala. Oo. Kawaton pala na nimo dito. Sa kawato na ubala ko sa imo na kawato na ako. Salim. Ang kawato na ako guys, gidrahan ako. Kumawala ni ako yung pasangilan. Maingon mi sa bakery kay magpalit mi sa pan. Dahil magpalit na lang sa dahil mix of drinks. Kay para makakaon sila ni iba dito kay gigutom kuno sila. Apil to ang managat karon. Hi. Di ami sa Gaudilos Bake Shop. Madam. Yes. Kani ako madam, duha ka buok. Ano sa iyo Kani banana bread. Oh, banana cake. Dalawa. Oh, torta po dayon. Kuan ka buok. Maka-snack sa gigan. Ha? Tagpila ni. Oh. 7 ka torta. Ang mami. Hi. Kani ako. Yara. Yara mo snack guys. 7 ka torta. Oh, 7 ka torta. Ha? Snack sa mga nagap. Pila tanan madam. 170. 170 target Rambon. Taro nga ba kay kanang hi guys. Welcome to my guys. Oh, ganon. Pang ka nag-fix lang. Tuslok, nag-ila dali di ay. Tuslok ka mabikuha natin. Tuslokin mo. Bugnaw, di kayo na siya, madam. Of course. Be royal or... Na, gabog na. Kani, 80 ni siya? Yes. Na, gusto kag bugnaw gi kayo sa tanan. Kani na lang ko. Kuy Sprite. Kani na O lang guys, ko. oh, gusto ka bugnaw, oh. Ayaw, Oh. kumurag. Kanira. Kanila ako, aha. Sige. Tuslok. Tuslok ko na ilang sit up dani. Okay. Ari na. Gani ka ikang. Nag-ulan. Nagtaliti. Bantay ta kayong ubo na sa nato dani. La, luto na ang sinog ba? Tara guys, luto na. La, hawani na dala ita. Dito na ipapayin sa daplin. Di anak, ano ko na show? Di ba? Oo. Anak. Di hawani rin ah. Kato tayo luto. Wala. Saan nga isda? Agmak. Agmak nga isda, guys. Sige. Isibog na, paspasis mo, dayon. Ha? Kani man ato ibutan dahil. Pagtanda. Ay, ibutan na sa kuwan, kaya gigaan. Ah, sibog na. May pa, uka ba ng kuwan, karton, isibog na dito. Anda ka na ikuan dito. Diyan ba ito mo, tao? Ya, dito ka ba ang karton? Ya. Sige. Oh. Ay, pagka-perfect. Ya. Kaulan sa tiyo. Kutsilyo. Mga baso ni. Ha? Way baso, way kutsara, way... Ah, okay, kinukunin. Ang saan man nato. Ayaw. Kanyo. Sabi nila, ayaw. Agoy, basak man. Kanyo. Nah, asin man. Hindi. Sige na lang. Agma ang gutom na kanay ko kay bugnaw. Sige, labi ka kayong agmang. Ika nga nila. Mga tulo na ka ako. Say na. Kuy dai na mo diri kay wa batay pamakapalit ko. Uy, naon sa ibang nga pagka... Ay, napiti na nga. Lagi masuka na niya nga. I-plaster ganit na kay wala man inaayo pagkuan. Yung samsana nimo butang. Kani sa kuan lagi. Ya magigigulong ka ako puto di ba di? Kana. Kana luto na ina sa pagluto siyo ay Pagpagura anak ba anak para pwede yung pagkaon o anak o kana luto na kana. Kanila na. Ina tuyo man tinuon man na. Asa matilyo niya asa man sa tagpag batilyo.
Naunya na pakaunya na na akan na tunaw kay man lagi. Sige. Uy, dai ka mo dai. Ay kwan. Kanang Huy! Ay na, sige, atak. Ay, Nicole. Nya na pulibat man. May kwan na, kutsara, oh. Happy birthday. Happy birthday. Ha? Happy birthday. Iba. Ma ako. Puro man ako mi ako. Ini banana cake. Sibo gini Nicole, kay naasik ko ano. Siyempre, sunod rin. Diri sulod. O, dani. O, kana. Salamat sa Ginoo kay naawit kita. Kita na di guys, gutom kayo. Ay, pagkasahon siya, Nicole. Ay pagpa-sounds. Wala man. Ang dalaw. Kau pa yun. Ako na, Nicole. Wala na, huwag sa baso. Kaya wala baso. Hindi na. Ano? Napagod na ibang isda. Wala sa ibang isda. Ano isa ka ba tan? Baliha ka na ah. Kana. Hindi ka na, baliha. Sa isa. Napagod na na ba? Na sa usan. Wala pa na. Yun, dani doy. Nahulot ng agmang. Ate, video ako yung agmang na. Hulot ng agmang iba. Ano ba sa ulo ah? Ano ba? Bakit kayo video? Ang taon niya, agmang iba. Sa ba ano pa? Na, baso. Dahil. Baso. Ya ana na. Uy. Na ay mo tibo na, butang na yung Iyalan na iba. Sounds ba? Limas na, yan na ibong. Iyalan na doy. Limas. Limas na ah. Ini aku ni okay bagus mo to niya. Ipabaso dan yung altar. Ipakaon to si Kwan ba? Panagat na ba to ah? Maganda yung pagkaon, makabutin yung kaon siya ito. Ito yung bang-bang. Nya. Pagkabutin yung kaon siya ko. Makagutom din yung dagat. Unsa? Makagutom yung dagat. Unsa ingon? Ako, gagabalaman ko. Chocolate ka muna. Dahil ito yung lason. Ito na gawas tayo, ito tungkol. Init Kaya ya. baso lang yan. Kantag ko ni guys. Kinasun. Okay, luto na ning isa. Oh, ito na. Kaya tara luto na ni. Kabalo si ano. Huy, kuha sa ibang. Kuha tayo napagod na. Sugun na taon paan, kaon sa paan, sugun ta. Dani na. Ayo dana nang kinasun. Dani ang isda. Hindi na dili ka tinanong yung isda ang tayo. Kana. Wala. Oh, di. Ito pa isa. Daginutan na. Huwag ka na luto na na. Luto naman na. Wala pa na. Napatay suka din, sukasin. Ayaw na asin-asin. Suka na lang. Suka na. Lang yung kan. Ang sukat yun. Asa suka? Ano suka? Agon. Ay na nga Wala suka-suka. wala. Nang sinabi anak suka-suka. Pato ba sa bayan Ah, naman ni kani ang sukaan? Ano badugno? Hindi Dara ka. Dayo. Tok dayo. Nana. Naon ta? Naraw. Na isda, kaon tag isda. Magahi lagi ng isda lagi. Sabi ako. Eto dili kayo nakalak mara ka. Bakit na ano? Nicole. Nicole. Eto dili ba? Ato ning kaunon di kung unsa ni ana isda di. Luto na ni iba. Sige to ba ko na ato na kuloy din ng cook. Ito asin ti uli. Naman ni Hades ay iba oh. Yan siya kaya tag kay bas. Wa man din ni bisanda. Ano, okay na, di man masinda siya. Buto sa konti. Suka. Nasuka oh. Sukat yun. Pistin na siya. Nakalat di. Naon sa may pag Wala material eh. agaw. Kasi ate ka. Busog mo sa ate, kawala sa tug. Salamat ka busog ta kay. Hakit kayo. Ano ba? Bagay nga di ba na. Jangan-jangan coba lagi oke, hangati, kaon nanti. Magani. Atake sa sakop ba? Lagi di ako gani. Ha? Ano mo na iba ni. Kalimutan lagi atay. Mura ka kay kaon ba? Agad.
Ay, sa nito ba? Wala ko. May paano? Matiluwa mo ito pumuha. Ayaw, kay Batura. Ako ito pumuha sa Mercurio. Ayaw na lagi, ako ra na ni. Diskarte ra ko dani karon ko. Kati siya karon siya. News ka. Ako pa. Ano pa diyo? Bukod na pa karon tay. Danara eh. Ang isda. Sibayan lang tayo ay nang gutom lang. Hapa na oh. Eh tibira kay. Kaunta. Dapat lagi ah. Nara. Ako mo gid na pagkaon na. Nagkaon ko sa bukid kanina. Tapos kaon na. Kasi ba na yung abing nang? Gusto mo ka rin abing Birnis daw na. Imo na ba si Jilin lang nga kailangan ko mahatod daw ko. Di hapit amo kasalti nagimo ka bukid eh. Usa ibuki. Tuto na ana ba ho? na yung gida si Kwan Hakwan. Gumati ipakatuan mo yun sa dahan bi ako meron sa ulag yun December lang. Ay December kanang Birnis lang. Kas ada inyo kasal? Nasulit ka Bernis? Pizza? November 19. Usa pa karon. Kumay na lang kayo malain ba na kayo kasal kayo. May pagsubok. Kontrol na karati. Singkuro ugma. Gani. Eh kablo kayo bukit ito? Ha? Kablo kayo bukit? Ito ana ang tibawi ang ting tiri. Ito wira to ana ba ana ni mo. Yung pagkaman iitsa para na sunod ka sa sa. Ah, buki. Nagito rin imong kuan sa nila. Naabot sa nila ako yagan lagi sa atin lang. Ayan mo? Ayun sila ko wala pa bunting daw. May pagsubok ko yan kasi din ba nga susti. Ang ato papilit si Mauna makapawala atong kasalti kaya ang judge bi ang sunod kailangan ba ang judge. Kung naampo ata din nga mapasa tong kuan, mapasa na atong papel kay kasi maron hindi atong papel kay lang. Dili din masaka lang pastor ito. Hindi na po. Ay pastor sa kuan. Ako ni iwas. Yugasan niyo wala. Man, basta ko rin kas balay. Pagtarong. Yugasan lagi na ako. Ay nakam. Kuan, ugas. Unsa imo-imon? Padungan tagpangas. Lah, pangas. Wala to ko sila dito madala ni. Na, may ila alas 11 na magpangas, di alas 11 sa ko makapangas. Uy dili ba? Ang ato sila karon kay pa sila isda ba kuha. Bahala bayran nimo 100 ko. Unsa nga isda kwaon panagat pa unya kwaon ang isda. Kuha man na pokot dito. Ila magitaan mo da. Ah, nanay po ko Ay, titaan. ako, kuha na lang. Kung may sulod di, kuha na lang. Ampo na nga na sulod. Sa ano yan? Nasa buko na ng buwak na. Ko man ino himbisi. Di ba pwede simbisan sa bahon ha? Ha? Dili pwede simbisan. Sa bahon. Na, ba kung kalayo lang alam mo ko sa tulad magsabaw ta lang. Di kuan sa baw. Na ba dahan kalayo pa. Nanay isda na. Sino ko sila dito karon? May lang og nay magkuha. Wala na mo tulo ko mo na bis 100 balik mo 100 tunga mas kilo. Unsa nga isda inani tanan? Dili eh, dako to kana dili na pwede baligya kay ana pwede man mahalin, di man mahalin. Kani ba kani o kaning lamig kani o nani siya dagko. Matutuwa pa di ako yung kunan ka diya. Unsa? Ali na dani lang. Unsa na lang? Hindi ko ba sa bangira na tutungod na ganito ba ko may bato. Nang ay pero po. Gumanda yun. Hawres na yan. Hawla ni ko. Tapon ko na. Iya pa ito yung bugngaan. Kaya buko na siguro siya. Ila, pagbahira na nila. Dito sila po. Amo, si Wanay buko. Ay, pataka. Mas hindi ko na. Sige. Ay, baka di ka buwak ng siminto. Hagasag kabuak ang siminto. Ati anak man ako pag mo kay ati himbis tino anak ti pagkaon ti ana himbisan nimo na ana ay nimo kanon. Ano man dito kita na nakakay. Ay wala na dito na kanang Mahal lagi. Parisod ang bisura di. Dili ti sunti. Mo anak pagkaon, mo himbis na wala na. Pagod man imong silbahan. Hindi na. Iya ba dia ada sa tutu dia. Ito suka. Naasa ulog mala. Amo lagi pistol kamo ang atong dito ko kan. Mao. Sibog dito lang. Hilaw pa man. Mana siya? Muna perfect noon kay kuan. Na, Imo man mig tudluan nga kami mag si perfect na ang pagka imuha kay pagod ito imuha ka to sa una. maglawi-laway pa man. Mo kay na lami. Kana. Matanaw na ako kayo. Sulay ka anak ti. Ha? Sulay ka. Ako kay bis una siya lami na siya. O saya tiba. May pa na. Ha? Naa pa ito kani. Kani kuan ko. Tambo kay bis Imo man lagi putol. Pwede kay Pait man na do. Ang suka. Kana na. Wasin pa. naasin. Tadsa kanina suka o gibutangan sa Kato man ang kuan sinugbahan. Sino ba na okay na na. Ta. tangan asin. Ay apila na kuan ko kasi makaon na sa muka. Asa? Naro magabiran iko. Kani?
Lang. Tayo pala ay tahan ko kay. Nihaw kay karon. Di ba ako na doon nagpirma mi. Pag-abot ba nakapasok tulo ka buok. Tulo ka buok. Di ba nalilo man no? Lain nagigil na. Karon nagbalik na. Ganda ba yung oras na naglakad ay? Alas 5. Buntag? Na, katong kinasong yung mag-chat sa ko ah. Mo to nakuha na sa ibig sa pikas. Ako ini. Bigla na dahil ito. Ti, ano ito? Ako mo ito makala sa ti kay mo dito to pagdato siguro dito kay. Kada di ba anak katukab? Di ba na may perlas sa ilalim ti? Ito akong pato sa inyo. Naano yung bigyan no? Kana itong bis ka na perlas bis na anak pa. Ila kina perlas. Nabagi ko ani mo agi bro lagyan ng slime. 500. Dili man amo ilaman. Dito yung ibalikan sa lain. Dili man amo ilahan lagi. Madili lahat kay. Nadi bis. Ito ay ay konto sa ako ato ko. Lala pagsubati wala dili man kuan. Pa. Inaya man na. Hilaw man. Wala ko na perfect na. Namiti? Dito nga. Hala! Dali makinabis. Kasi ko din sigala ka paano naman ako ah. Kauna di ah. Di ko maibog ka natin. Kauno ni tanan dito. Ayaw ko to. Okay, sayang gina. Happy lang. Subar happy balik. Tiga ka orang bes. Lami ngene uy. Dia kau. Buka usbon. Dia kau. Lami. Nah, di atad mahal ka na ah, mahalon ka na ah. Halang. Halon mo. Uy, mahalon ka na. Abi ka na vitamin. Seafoods. Seafoods bali. Ana dia wan. Kita bukan. Na nakailan man guys, imo. Agay! Pag-abi sino. Hinaya po na pagkuwala ba? Lah. Ang sulod. Latak man. Gamay raman na. Ay mo rin birahon na lang. Paapa na ako. Hawi ni. Dili nang pakiblad nang. Dili man. Agay! Ang pepe kaya nabili ng kuan. Niya kuan ta. Ang pait. Ha? Nabili ng pait. So dito na lang. Dia kaon. Ngana. Gusto ko sa. Agad man dai si mukaon gani do. Ha? Kaon ani grabe ang kaon dito ani. Kaon ta. Uy, kuan na. Bis, grabe ka na vitamins. Sabi ni mo. Oh, sus ano dako kayo oh. Ipaduli dito te para init kayo. Nabili kaon niyo. Kuan na siya, lamin na siya eh. Ano kayang kaon guys oh, sa kuan. Kinasun. Gay paningot gud siya kinaon. Ikaw makayo pa rin. Dati ka magkatuta ka basti. Na. Labi nag-anime kon ka. Dami. Di mo lagi na. Hindi ba sa mating? Nami na. Asan diyan? Asan? Kasi mo na kalibaran ang mahalo niya. Abi mo makakuan pa kayo. Buka. Asan na? Wala daw kayo. Ay, pagkaw ka para. Kasi pait-pait lang. Kaon ta. Lang? Paningot kayo. Pare Igan kay Dani. oh. Ha? Ay, girahay ni ah. Kapag nakakaon na nito. Ay, dalaan na makakakita na. Nakahilang ang gagulit ito. Ha? Gagulit siya. Unsa ni ah? Napaog. Wala siya, pila ka, uy. Tarong diha apil kaon sa mata. Susunod na. Ha? Kapapap. Kaon na ninyo? Baik mo beer? Nalagom ko. Uban ko, uban. Ano? Hmm. Pag ginamos. Ano ito? Ito ang. Sayang ang atin. Grabe kay igang kay Dani eh. Na iba paningot pa do.